Sausa ka. Di araman day ka din ikaw. Kanina ra ko nangita nimo. Ha? Nga naman gauli yung may tuyo ka? Eh, ikaw man good. Gustong tangam kay sulti si Armando nimo. Ha? Nga naman? Ambot sad, wa ko hibaw. Ayaw paglakaw ha kay ako ingon si Armando nga ni akadni. Unsa man dayon yung tuyo na ako man? Kuan lang. Mawam ko kumusulti ni mo ini. Unsa lagi na? Sige na diha, uy. Manugod itaw nga maawa man ka na ako. Bitaw. Ayaw nagkasuko ha. I love you. Armando, Dugay nang tanila kong isulti ni Mulan. Pero, mawam ko. Pero karon di lagi mo daw eh. Hinaot nga imo kong supton na. sorry ka ayo man ha. Pero di pa ko gusto mong sudan ng butanga. Kung gusto ka, paabot na lang na mag-graduate una ta sa high school. Mo dito yang tuyo nimo gaw? Nanguyab di ito? O kaw, Nya. Nanawa man ka nang sugta? naisip ka ayo ko, uy, kung ako dahil sugton. Kung baka paabot siya, pwede man nga ako siyang sugton. Karon ni graduate ka naman sa high school. Ha? Tingali, mahimo na tong akong giingon nimo. Ha? Sige na lang. Sugpo na taong ko. Dugay na ba kayo kung nagpaabot? Sige na lang, uy. Sugton na lang ka na ako. Pero ayaw kaya ako pinuangi ha. Masin o manguyap ka og lain. Oh, dili na mo tabulan, oy. Kay lab kayo ti ka. Yun sa nun? Ha? Imo na kong gisugot? O Arman, uyab na ta. Yes! Yes! Salamat kila na. Salamat kayo. Daghan di kayo salamat. Oo, di nga malipayon kay ito si Armando. Kaya mo na ito gisugot. Unsaon manaluoy naman ko kuniya kaw. Aw hinuon. Di masab ka magmahay nga imong gisugot si Armando. Kay buotan di itong tawana. Ano sa to? Mubiya ka din sa ato? O man, adto ko sa Cebu City mo eskwela o college. Nga sa ato pa. Dili na tayo na magkita. Magkita ra gyapon, uy. Kay kung wat ko'y klase, mapauli man ko din sa ato. Oh, pagamping ka dito ha. Basig mangita kaglaan dito. Di na mahitabo man. Kay mahatasap ka. Salamat lang. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka si Armando? Ay, kininaw na hinuon ko niyada. Pila na kabuwan na wa mo magkita. Karong sa break, muuli ko sa amo. Kay giminaw na kaayo ko ni Armando. Ay, salamat. Di uli na gid taong kanin sa ato gaw. Giminaw na ko ni Mugaw. O ni... Ay, naibaw na ako kung kinsang may kamingawan. Si Armando. O gaw. Kumusta naman siya? Oo, okay naman gaw. Buotan ba yung imong Armando? Akalit lang ha. Kay ako siyempre baon na ni anak ka. Mulan, nagnibilig kay ko ni Mulan. Salamat din taon nga niduwa ko kanini sa ato. Parehas naman. Minaw na sa kayo pa di mo. Ano nga? Kumusta naman yung pang-eskwela? Okay naman. Pila na lang katuig. Mahuman ako sa kupag eskwela. Sige, paningkamot lang yun. Nga makaman kasi mong pag-eskwela ha. Kay ako sa din maningkamot to nga makatigong. Kay magninyo na niya ta. O Armando, Dali na. Manulit ta. Atong pahimus lang mga adlaw nga niya ka. man, tana uy. Hapon na paya. Pasin o pangitaon ako ni Mama.
Kaniha pagyatan ni Nuro din hidapin sa paypayon. Ano, nagkod. Hapit na ba kang balik sa syudad? Gusto kong tagbawon ako akong kaugalingon sa pagsudong nimo. Unsa? Uy, naunsa ka, uy. Nagsige magkagtutok na ako. Gwapa kay Kalan. Ug surti kay ko. Nga nakauyap ko nimo. Ug tingali kung dili ta magkadayon. Magpakamatay ko. Unsa? O era kaayok ka, ha? Lagi. Unsa pa may kapuslanan? Kung magpakabuhi ko ng kalibutan na. Nawa naman ka. Di ko magkiskot, ana, uy. Arman, di ko mawa nimo. Ug isaad ko nimo. Kita ang magkadayon. Salamat lang. Sige na, uy, tana, manguli na ta. Kaya mapalik na ba ako sa syudad, ugma. Pila na lang katuig. Pila na lang katuig ang akong paabuton. Mag-graduate ako sa akong pagka-nurse. Malipay gud si Armando kung mahuman na unya kong eskwela. Kaya magpinyo naman mi. Karon na nakahuman naman kasi mong pag-eskwelanan. Unsa man, musugot na tingali ka nga magninyo ta. Total, may tinigom naman ko. Ikaw, sige. Pangatubang na sa akong mga ginikanan. Usoy magninyo. Mauna pa. Mga sawan na si Armando na ako. Magninyo na mi. Nayabag ng utok mo. Mo ba ganit pagkahuman mong eskwela? Nya wa pa ka magkatrabaho magninyo ka na. Mahimo raman pa nga mangita ko og trabaho kon maminyo na mi. Na dili. Dili ka mahimong magninyo. Ugoy, lalaki. Ayaw pang ambisos ko anak ha. Kay wa ko mo kayo si magkalibat. Oh, Loy, Laya sini. Buwagi ako anak. Kay wa ko mo kayo di mo bisa gamay. unsa? Pero pa, nagkahigugma ay mo Hilom! Armando. Hilom! Sige, pangandam kayo ipalayo tayo din kapita. Unsa pa? Mo-abroad ko? Oo. May kaila ko nga mutabang ni mo nga magkatrabaho ka sa gawas. Pero pa, kuan. Ay pagreklamo. Ug ayaw yung supaka aron di ka mabunog. Tinuo ko. Di na katingali may makita ni Armando. Kay gusto man ni Papa nga ato na kumutrabaho sa gawas. Gaw! Gaw lani! Daotang balita gaw! Nga naman ka! Si Armando gaw! Nagpakamatay! Nagpusul siya mo! Unsa? Armando! Armando! Nga nahibo ba niyang gibuhat? Ngayon nagpagkamatay man ka! Nangunsa man ang hitapua. Nga nagpagkamatay man si Armando. Lan, nag-uol sa pag-ayo nga, dak supak inyong amahan sa inyong relasyon. Huwag na kadungog pagkit siya o balita nga, mo-abroad ka. Unsa? Nag-uol pag-ayo nga akong anak, Lan. Huwag nahibuan mo lang ko nga, niuli ni siya nga may putos na gida. O pusing na di ay ito, kaya pagkataon-taon, nakadungog na lang ko ubuto. Huwag patay na si Armando. Ginoo ko. Nganong imo maling ibuhat, Armando. Nganong wa man imo laban ang atong duha ka gugma. Nganong nagpagkamatay ka man. Ngano man. I used to be. Too many bitter tears. I feel like no one ever told the truth to me. Hilabihang buulo ni Nani sa iyang nakita nga patayan si Armando nga iyang uyab. Dinhi nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. I've been looking. Recorded by Radio Mo TV.
Logo ng mga higalaang sultampo ni Leo nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit na iyang gipangayo awit nga nagalahan, Too Much Love Will Kill You. Too much love will kill you, and the love you leave behind. You're headed for disaster. Among kaagigibatan nito sa radyo na Wikipus sa Baylor Karing o kapos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinising-kasing kong didapit sa pabada. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinatuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inyong tulumanon. Handimanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. If you were standing, Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jocelyn. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Tagum City. Ang ito matatampo nagdasingan nga Jocelyn. Recorded by Radio Mo TV. Ganong kibiyaan man minimo, ma. Sili, igo na. Wala tayo mahimo. Patay na ang imong ina. Ganong namatay man si mama pa. Naanang taas og dugo si mama ni mo. Nabikil na gyud siya og mao'y hinungdan sa iyang kamatayo. Unsa pa? Dili na ako makapadayon og eskwela? Oh, nak. Unsaon magod. Lisod kayo ta. Unya, naapay mga manghod nimo. Maong ayaw na lang pag-eskwela ha, kay dili na gyud nako kaya, nak. Dili na mahimo. Kinahanglan nga mahuman kog eskwela bisag high school lang. Gusto. Akong hanyoon si Nina nga ato lang ko puyo sa ila. Oh, way problema, Lin. Sige, ani ka po yung samo. Aron makapalayon ko sa iyong pag-eskwela. Kami ay bahala nga, mugasto ni mo. Salamat, Ninong. Tabangi lang mis mga lihok ko nun din sa bahay, ha, day, Jocelyn. O, Ninang. Sige na, parang hindi papa ni mo nga, ani ka po yung samo. Pero, nak, may kugtani ninong ni mo. Uy, Nagsabot naman gud sila si Ninong ug Ninang pa. Nga, okay ra ko no kung ato ko puyo sa ila. Sila rin mo gasto sa akong pag-eskwela. nahala. Sige, ikaw ang mag-igo. Pag binutan ba yan dito, ha? Opa.
pinagid ko mahuman og pagpanglimpyo. Len! Ay, Ninong! Gusto pa ba ganyan? Nalimpyo pa ko, Ninong. Dahil na oy, kay maliit kasi yung pag-eskwela. Ay, hapit naman sa kumahuman. Basta di ang trabaho niya. Ang imo pag-eskwela mo siguro Lin, Ninang, mulakaw sa ako ha. Ikaw lang unay bahala din sa bay. Kamong duha si Ninong ang mulakaw, Ninang? Ako rin mulakaw. Kay hapon pa ko mauli. Daghan kayo kog paninglunon, good. Unya, naglain mo sa tong lawas ni Ninong ni mo. Maong, ikaw lang unay bahala din ha. O, Ninang. Ay, salamat. Humanagid ang taong ko sa kong trabahoon. Makatog na gid ko. Ninong. Dali rin kong kaniyot, tay. Ninong. Isugo ka, Ninong? Pwede akong kugahaplas akong likod din, kay layay kong paminaw na. Sige, Ninong. Salamat. Mayroon paminaw ako sa kong lawas na. Okay na ka, Ninong? Okay na ko, tay. Salamat kayo, ha? Magtuon ako ha, kay exam pa man ako ugma. Sige, Lin. Salamat kayo. Lin, asa ba sininang di mo? Naigila ka, Ninong. Maningil na sa tingali to? Suman na pa kay buhaton. Hawa na. Humanam ako sa kong trabaho. Ay, nakaisugo, Ninong? Kuan, magpamasahe yung tako mo kay sakit akong likod, ha? Sige, Ninong. Kana. Hindot na paminaw, no? Okay na ka, Ninong? Nindot kaya paminaw ang paghilot mo sa kong likod. Dali sabi. Ninong, imo na ko kong ikakos. Kugay na kung gustong kagaksuno ni Molin. Ninong, Basta dilagos kong buhato ni mo, ha? Ako rin bahala. Wala kimita po ni mo. Ninong. Ay, kabala ka. Huwag may bawi ni. Kita na doon. Silin. Ay, pakilag. Sakit kayo, Ninong, uy. Kalo na pirmiro mangkod. Pero madugay, hamaan na ka. Ikaw ginakauna na ako. Ay, kabala ka. Ibito ka na ko pasagdan. Ihatag na ko ni mo kung sa may kinahanglan ni mo sa eskwelahan. Ninong. Recorded by Radio Mo TV. Makabuang tsukalin. Ay. Ninong. Pila na kayo nga may nahitabo na to. Nahadlok na ko ini kay basig mahibaw si Ninang bahin ali. Ay, kabala ka. Di siya may bawi ni. Basta, mag-amping lang kita. Dili na kong ganahan ng akong sitwasyon. Pero may na lang kong gamiton, Ninong. Mag-isot sa kong palibad. Siya may nagkasto na ako. Mag-amping lang ko. Hangtod na mahuman kong eskwela. Muhawa na ka din sa amo. O Ninang, pay naman na mag-eskwela. Unya naman ko ikailang nga tuwa sa Davao. Iya akong tabangan nga makasuda yung trabaho dito. Maayo noon. O kung usa gani, may mura kang balik din sa amo, ha, Jocelyn? Ninang. Salamat kayo ninyong duha ni Ninang.
salamat itahon kinakagawas na ko sa mga kamot ng ninong. Kinahanglan ako magsugod og bago na akong kinabuhi. Hi! Bago ka din eh? Oh, Ako rin si Andrew. Jocelyn. I love you, Jocelyn. Andrew, Manay tinood, Lynn. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kayo ni mo. May chance ka ako, Lynn? nga nung malimod man ko nga ganahan man sa kunin mo, Andrew. Kung mo, uyab na ta. Oh, Andrew, ako na kang gisukot. Salamat, Lynn. Daliras pa na, no? Walang may bawi, upat ng data kabuhan. Maog yun. Mura lagwa, no? Maayong tagdili ka mausab na ko, Andrew. Di na may tabo, Lynn. I love the kay ka. Salamat, Andrew. Sa'yo pamansat kayong ipauli, uy. Anilang una ko mag-standby sa plaza. Ako na lang chatan si Andrew nga ani ko pakuha niya kay day off man niya. Asa mo kanang tawhana nga wakit mo reply? Pauli na lang ko eh. Unsa man kay gibuhat ining Andrew ay nawa man gid mo reply. Sa gilok, Lynn. Ha? Gilok? Si Andrew na may kuyo ka papay. Og sweet kayo sila. Andrew! Unsa ba di ba sabot ini ha? Kuan, Lynn, Uyab din mo imong kuyo, di ba? Oo, uyap. Uyap ni, ngano di ay? Salbahis ka? Uyab ta niya, uyab pa yung kaglain? Ha? Ayaw nang pakita na ko, ha? Ibuwag kita! Ayaw na paghilak, day, uy. Gisakitan lang ko sa buhat ni Andrew, day. Basig, dili lang kitingali mo para sa usa-usa. Sige lang, day. Makakita na lagi kag lalaki nga para gini mo. Ha? Afam? Oo, day. Ako pa nimo, mangita na lang kag afam. Basin pa rin sortihon ka. Asa mo sa kumangita na, day? Nga may apps, day, para makakita kag afam. Dali, day, turuan di ka. Hi, Hello. you're so beautiful. Thank you. I'm Steve. And you are? Jocelyn. Oh, I like you, Jocelyn. And I will marry you. Steve. Ako na lang gilingaw ang akong kaugalingon sa pag-chat-chat o mga afam. Aron dili ko mahinumdum sa mga masakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication ni Steve. O nagpaabot na lang ko nga moari siya sa Pilipinas aron makinminyo na ako. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Petagong City, uban ni sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, gulong ng palad. Ang mga kaagi, gibuhatan ng duwas sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabang sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala at mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. Iyaro silang ni inyong tulumanon, andumanan sa sakawit thereof, RMN Production. Unsa man ta dito pa? Mamay ta. Mamay? Kinsa may kaslon? Ikaw, ug sa ina. Unsa? Ngano gud? Nag, ang tinuod, doon ay sakit ang amahan niya. O kamera mo ay nahibaw, ani. Di ba sad anda mang iyang papa nga musulti niya. Oo na. O gusto sa iyang papa nga kung mawa man siya ning kalibutan, ha? Gusto siyang maniguro nga naa sa maayong kamot ang iyang anak. O ako nga iyang best friend,
mo yang ihangyo. Pa, Pero di man sa nibugat para ninyo. Kay mag-best friend man sa good mo ni Ina. pero... Nag, hataga na tog assurance ang amahan ni Ina. Mahimo ba? Thank you! Salamat. Okay na ka? Okay na lang. Huwag akong makasabot nga nung mapugsanon kayo sa papa nga magpakasal tong duha. Ug wa sa ko makasabot, nga nung nisugot ka. Oh, musadang gusto sa kong amahan. Kanya, saon man ni nato nga wa man tay gusto sa usag-usa. Ina, love ti ka. Pero, as a friend ha. Pero karon niya, nakasal na mo kita. So, ayun na to. Basig mo ta, di ba? O nagdili mo work. Ang atong friendship may mabutang sa peligro. Dili ko gana mawa ka na ako, Lino. Dili ko maka-imagine sa akong life na mawa ang akong best friend. Ikaw black to eh. Mo-work mo tao, dili. YBI. Padayo na nga tong friendship. Bantay lagi, ha? Yeah, kumusta naman mo ni Ina? Ayun sa man, nagkasinabot ba mo? Magkasinabot mo gini na pa. Pero, wapo ko special nga feelings para niya. Amiga rin akong pagtanaw niya. Sige lang, bago pa mansad mo. Nag-adjust mo. Ilabi ka na nga, huwag yung ka makasuway o guyab-uyab. Diretso minyo. Mao gani pa. Kay wa pa magiduta sa kung hauna gud nga mabinyo. Ambot ba? Wa pa may babae nga nakakuha sa akong atensyon. Oh. Dali pa. Ina, hello. Lino, Oh. wala si Papa. Patay na siya. Recorded by Radio Mo TV. Wala yun si Papa. Galit kayo. Sige, sige. Hilak na para mugan-gan ang imong pamati. Ayaw pa akong biyahe, ha? Please, Lino. Mo ba? Naluoy ka niya? Oo. Naluoy ko niya. Basig labnan ani mo si Ina. Labo taon. Wa pa ko nagustuhan nga babae, Brad. Oh, basinog sa laki ka nakagusto. Umuwi. Sige, balik-balik sa kuna-una si Brad Lamela. Nganong kang nakasulti siya to? Ug, nganong murag lahi masadong akong gibati paggunghong niya na ako? Nabayot na ka? Unsa? Na ako'y kaila nga ingon ana yung gibati. O confused pa siya itong higayon na. Pero na-confirm niya kung unsa gid siya. Yun sa niya? Nitilaw siya babae. Ha? Kadit sa... Lino, ano man? Kinabinam na kayo ko ni mo. Kon murag wa ko sa kondisyon. Ha? Ikay nang hagad nga wakas sa kondisyon? Unsa gud ni? Lino ni ana ta dinhi. Padayon na lang gud ni natukod. Dili lagi ko. Pag-ilis na lang kay magawas na ta din.
sa ato pa, confirmed na nga, Oo. Lalaki akong gusto. oh, Sorry na. Ha? Pero, undangon na to. Mag-iyahin lang ta. Gusto kong mag-focus akong kagalingon karon. Murag, wa na gid ko makasabot ani. pero, friends makaghapon ta. Oo, siyempre. Best friends ka punta. O kung makakwarta ko, ako na bayad para sa tungan namin. Walang damhan, murag kanus alam tong gikasal mo ni Ina. Nya karon, nanamoy tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao gid. Paabot na sa mga maanal na gid mi. Oo, aron libre na silang magpakasal sa iyang uyab. Oh, may uyab na si Ina pa? Unsa ano kapag sulti nimo nga busy man kaayo ka? To di ay. Lino si Aldrin. Al, si Lino, ako ba na? Ihiw! Ex ano? Hmm? Lalaki ba watong gayon na? O, best friend, in fairness ha? Magiging kang mamili. Gwapo si Aldrin. Salamat. Pangyo ako, be. O ba ni sa si Aldrin mamalit sa mall? Ikaw di ay? Na ako importanteng nakawgod. Sige na, please. Salamat, Lino, ha? Nga, imo di kong igahin na luguras. Siyempre. Ikaw pa? Hmm? Oh. Uy, anong kitutukan ko nimo? Kung ako'y babae, nga, banati ka, nagiti ka buyan. Pasalamat sa ka nga nagkabuwag mi ni Ina. Kay, di unta mo kaslunon ron. Lino, Ano sa to? Anong gibuwag dito nimo? okay, sorry na. Nadalan ko. Ang tinood lang, bisexual ko. Magagusto ko babae o magagusto sa lalaki. O sa tinood lang, mata ko nimo. Nabuhan ba ka? Ayaw itaw natagi og rason nga matruma si Ina sa mga lalaki, ha? Tarungan na mo kagalingon. Og tarungan nga akong amiga, palihog lang. O kung ginahanglang mulikay ko ninyo, buhatan ko na. Dili lang maguba ang iyong relasyon. Palihog lang, Aldrin. Pagpakalalaki, kung mahal yun mo si Ina. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. This on the phone. I'm never. Dali na pagipag na nga akong kagalingon. Kaya kung ano na ako, attracted ko ni Aldrin. Pero dili na ko kayong pasakitan si Ina. Maong ilikay ko niya, kutob sa akong mahimo. Dini na ang kutob. Dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Lino nga taga Poblacion Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kita gayo, awit nga nagulahan, Too Good. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaking nga taga Alamada Cotabato. Ang ito matatampo nagdasingan nga Eric. Recorded by Radio Mo TV. Dong Eric, pangandam kay natulakaw. Asam tama ng dungdung? Ato ta sa atong uma kay ato ning limpasahon. Limpyuhan na to. Kay taas na kay masagbot dito eh. Kinsa may kauban na to manong? Si Manong Butoy nimo. Ang, sige manong, mangandam ko sa akong dadunan. Ani ka dining dapita Dong Eric ha. Kay ari ni sa unahan ni Manong Butoy nimo. Sige manong, ako rin bahala din eh. Ay, ngitaw eh. Sa ilong sa ko eh. Ngita kong bandong. Ang away sa ko.
Hinday ko nga, nagsanti gining kahoy. Oh, wala man sila si Manong. Asa mo ka sila? Manong Dongnong! Manong Batay! Ya, ilari kong gibiyaan. Mupauli na lang ko eh. Pastila din yung mga bataa mo. Inyo din gibiyaan ang inyong manghod. Abi na ko na nakag-uli na mo dong Eric. Gitawag ko sa daplingod. Nya, manong nawa man ka. Nakatawag man ko manong. Pastilan yung manghura ko eh. Ay, sige na mo, pangaon na mo. Kay klase na ninyo ugma. Oh, saan naman ka dito, Eric? Kapoy na kayo, kuya, oy! Ha? Uy, agwanta, gini, dungay, kay layo pa kayong atong eskwelahan. Usa ko ni kauras, usa ta, maabot ato eskwelahan ko. Kapoy na kayo, kuya? Ay, lagi kapoy-kapoy diha, kay laki ka. Pas-pas niya. Unya, kumusta ng imong pag-eskwela, Dong Eric? Okay naman, ma. Pila na lang kabuhan ang akong paaboton. Graduate na ko sa elementary. Pagtarong yung taon sa pag-eskwela dong, ha? Aron mo sa pandagan sa iyong kinabuhi. Upa, Isod kayo ta. Mong ayaw niyo tuguti nga maglisod sa boso maabot. Eskwela gid mo tarong. upa. Uwan to bigda. Hindi man ka kung kauli eh. Eric? Ma'am, Ang saman ka, dili pa ko mapauli? uwan pa man, ma'am. Wadi kay payong. Wa lagi, ma'am. Uy, kaluoy ba yung taon ni mo, uy? Ang limang mga classmates na mauli naman, ikaw na lang nahibilin. Sige na, ma'am. Unya na lang ko magpauli kung muhunong ng uwan. Dugay pa ning muhunong dong. Magabihan ka kung maghuwat ka nga mo to aming uwan. To ay man pil ay. Gamita to. Ipandong to aron makapauli ka na. Salamat, ma'am. May gani kinaluoy ni mga imong maestra. Gipahuwam kag mantel para imong ipandong. Uma, nagkana ginaluoy akong maestra. Ipahuwam kong mantil niya. Huwag ginaibutang siya hunahuna, ha? Nga pait kayo to kaibutang. Ultimo payo, mag-isot at palit. Maong pagtarong din taon mo siyang pag-eskwela, Eric. Aron na kay maayong ugma. Upa, manong tamot ko nga. Mahuman kong eskwela. Aron makatabang ko ninyo. Recorded by Radio Mo TV. Uma, pa, congrats dong. Eric, salamat, manong dong. Unsa pa? Dili ko makaswilag college. Oh, udong. Nga naman pa? Usaon na kiniyuta nga atong gitikad alang sa atong panginabuhian. Ilukat naman sa tagiya. Ilarbi rin iprinda na to. Di may mo pa. Inala nga, makaswilag ko college. Di ba, scholar man ka kay valedictorian man kasi mag-eskwela o high school? Opo. Ay, eskwela lang. Maningkamot lang nga, mamintin ni mo ang imong grado. Sige pa. Sige lang, anak. Maningkamot lang is mama ni mo. Mangita rin paagi nga, matabagan ka na mo. Salamat pa. Salamat ikaw nga. Nakaskwela na ko college. Maningkamot ko. Na makumanso kong pagskwela. Mutay ka og exam sa Philippine Military Academy? Ma, Oh, ngalo man do? di mo gud matag-an ba? Basig mo kalit og ubos ang akong grado ba? Unya, mawang akong scholarship. Maong mangita ko pa gidaan. Ah, na sige. Ikaw ang mag-igo. Ha? Nakapasal ka sa Philippine Military Academy? Ma, Mayo hinuudong. pero natay problema ba? Ha? O sa problema dong? Nayo doon nga ipada ko sa South Korea aron adto ko mapadayon sa akong pagtuon. Uy, nga sa ato pa, makinahanglan tawag dako-dako ang kwarta ini. Mao gina pa. Ay, mangita ko pa aginak. Mo solisita sa mga dagong tao din sa atong lugar. Sige ma. Idoon ma? May nasulisit na ka? Oo, anak. May gani kay nihatag ma. Oo, anak, uy. Na may naluoy nato.
Pero maulagi ang uban nagmagulbol kay ambisyoso ra kuno kaayo ka. Sige lang, ma. Ayaw na siya tagda, ma. Basta, ipadayon ako ang akong pag-eskwela sa South Korea. 너를 지키는 우리 군함이 가는 길에 조 Salamat sa Ginoo. Tuod kay nakagraduate ang gid ko sa akong kursong Bachelor of Arts in Military Strategy o Bachelor of Science in International Relations. Ug makauli na ko sa mga dapit. Makita na ako sa mga papa. Ug mga akong mga igsuon. Anak, salamat itaw na humana kasi mo pag-eskwela. Minyo, kay mili mo dong, uy! Ako sab, ningaw na ko ninyo. O nausabay plano ni Morundo nga nahuman namang kag-eskwela. May trabaho na nagpaabot ako din ma, pa. Oy, salamat itaw, anak. Lipay kay ko anak, nabisan sa tong kalisod. Nanikamot na gyud ka mahuman og eskwela. Utang na ko ninyo ning duha ni mama pa. Kay kun wa pa mo, di ko maingon ni. Ug labaw sa tanan, ang atong labaw nga makagagahom. Nga mo inigiyan ako aron makabot ako ng akong kalampusan. Bisan pa man sa mong kalisod, nagkamot ko. Nga maabot na ko ang akong gipangandoy sa kinabuhi. Karon, kabahin ako sa hukbong dagat ng Pilipinas. Isip ng panalipod sa kahapsay sa nasod ug pagbantay sa kalikupan ug kadagatan. Sa gustong mo reach out ako, o doon ay mga pangutana, mahimo ko ninyong iyan sa akong Facebook account sa Eric Delgado. Dili na lang kutob, ug dagang salamat sa pagtagad niyo akong tampo. More power sa Arnold. Recorded by Radio Mo TV. No ka may higalang kaagi ni Eric ni taga Alamada Cotabato uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga naglahan Don't Stop Believin'. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lala. Sabi ko pasugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana. Recorded by Radio Mo TV. Muli na imong maguwang dinhi og mapuhon gikan sa UK. Andamang yang kwarto ha. Na ako no say kuyok. Mao ba ma? Kinsa man? Wa man siya magsulti. Welcome home, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo. Ako sad ma. Kumusta man ka? Okay ra kaayo. Welcome home. Thank you. Tuoday ma, si Jake. Akong uyab. Hi, tita. Nice to meet you. Nice to meet you po, Jake. Actually ma, parehamig workplace ni Jake. Unya kay samok mong kaayo ni siya, nagsigig pangulit na ako. Hangtod nga, gisugot na lang sa dako siya. Og sa diyang nibaw siya nga mabakasyon ko din is Pinas, gusto siya makuyog na ako kay gusto siya nga makaila-ila nimo sa personal. Uy, mao ba? Nahala sige. Ipahimutang una ng inyong mga butang dito sa kwarto aron mga na ta. Og aron sad nga makapahuway na mo inighuman. Sige ma. Oh, asa ka man? Mulakaw ka? Bag-o pa gani naabot ang imong maguwang? Murag dili mo sad siya gusto nga makakita na ako ma. Mahimo ba? Nganong murag mag akong imong kipasol ma? Okay nga no. Dili bago di ay? Ma, nag-sorry na ko. Hangtod ka sa ama din ako viral ang akong sa nga nahimo niya. Lala.
na yung uyab. Aray, oy, Bricks, oy. Anong ganito kumilman ko Lakaw na, lakaw na. Ha? Kinsa to babae nga imong gisabak, Bricks? Ha? Wow! Waro to eh. Gara-gara na to iya. Oh, mahal. Dili ka hangay nga magsaylo sa to niya. Eh, kay... Aside nga, ikaw rin akong baby. Lago okay to ni mo eh. Sure ka? Lagi. Tod. Nialagi ka. Naabot na si Ate Beth. Oh. Ha? Ug nganong ingon anang imong reaksyon? Walang. Nalipay na ko para ninyo. Pila sa bayan mo katuig, di ba nga, nagbungol mo? Wa mos mayong kabubuton, so kada daw nilarga siya. Mahal, time na tingali, aron magka-okay na mo. Di na ta makiskot pa, ana. Ang hinungdan gid ni ako. Kay gusto ko nga paadtuon ka sa bahay inig-birthday ni Mama. Ha? Paadtoon ko ni mo? Time na tingali. Aron dawaton ta nila. Ma, si Bricks. Happy birthday, tita. Ma, doon lang tingali may mag-standby ni Jake sa kwarto. Jake, to na. Lala, mag-istorya ragod una ta. Sunod na ako. Lala, maunsa ka kung paulit na lang ko. Bricks, Di ko gusto nga maguba ang birthday sa mama ni mo. Tungod lang ako. Klaro mo sa nga, dili ko welcome din eh. pero... Ay, kabala ka. Okay na ko. Bricks, Recorded by Radio Mo TV. Hindi mi kinahanglan mag-agwanta ni Bricks, ma. asa man gindi mo gibutang ang imong utok, ha? Gisayunan ka las gibati sa imong baguwang. Nahibaw man ka, di ba? Nga dili lalim ang iyang naagian diha ninyo. Fiancé na siya sa una sa imong ate, pero gisurikbot ka atong lakiha o niya ikaw po nagpadasag ka. Hisgutan pag yun na to ang hitabo sa una, ma, ha? Dugay na to na hitabo. Angay lang unta kalimtan na to hitabo, di ba? Naibawa man ko pa kung nga nung naingon ana imong reaksyon. Tungod kay hangtod karon, affected paghihapon si ni Bricks. Dili siya makadawat ka hangtod karon, ako mo'y gipili og dili siya. Kisagpa ko di mo, ma. Kaya ba giday minimong ibaylo? Para lang atong tawhanan? Maunsa ba? Ang akong gipagayo lang ninyo nga dawaton mi ninyo. Mahal na ko si Briggs ug mahal sa ko niya. O ka? Kung ba sige ikaw lang nagpatuo si mong kaugalingon nga mahal ka atong tawhana? Kupat na mo katuig, di ba? Pero nga nang wa man gihapon ko'y nakitang kalambuan sa inyong relasyon hangtod karon. Ma, Bricks, mahal ba ko ni mo? Siyempre. Magdugay ka ta, kung dili pa. Pres, pakasli ko. Unsa? Kau sa no joke ra gani. Ikaw sa gidayon mo tuod ayo ka. Oh. Pero seryoso ka na? Nga naman ko. Gusto na kong patuhuon ang akong kaugalingon nga mahal ko ni Briggs, pero anong lahi man ang iyang ipakitang lihok, Permi. Ano man? Pure coffee lang? White creamer? Wa kay labot. Basin ang kasobraan kas kapait sa kape moong bitter paghihapon ka na ko hangtod right? Kung makikstorya lang ka na ko about nonsense, wa ko'y time para anak. Kanang imong pagka-arrogante ang hinungdan. Manong daghan kay time si mama nga basulong ko hangtod karon sa akong nahimo nimo sa una. Ngano ka sa? Tungod kay ang tinuod,
affected ka paghihapon hangtod karon. Dili nimo madawat nga ako ang gipilit ni Briggs ug dili ikaw. Abi nimo? Sa dihang gitutime ko niya? Oo, nasakitan kayo ko. Pero abi nimo? Ready na kay kong i-let go siya tungod kay igsuon ti ka ug mahal ti ka. Pero nahibaw ka ug asa ko mas nasakitan? Sa dihang mas gipili nimo siya kay nako. Sa dihang kaya mo nimong ibaylo ni mama para lang niya. Larga ka sa Mindanao? Oo, nga usak semana gud. Nga ako'y doon ako importante nga doon, bahin sa trabaho. Okay. Mao ba? Sige. Pag-amping ito, ha? Oh, wala naman nagkikilakaw-lakaw ron. Buwag na mo? Abi kay wa ko'y lakaw-lakaw, buwag ka dayon. Usa pa, kanusa ka pa nagsugod o pangoryoso sa akong personal nga kinabuhi? Nag-mall me ni Jay kahapon. Huwag nakita na mo siya. Ha? Unsa? Obviously, wa ka mahibaw. Kung mahibaw-an akong naaraday ka dinis imong apartment room, patay kita na ako. Lala? Unsa ka rin eh? Dili ba ako ang angay mangutana, ana? Abi ko bagtua kag Mindanao. Kuan? Han, kinsa man na? Uy! Mao man ang babae nga imong giingon, diba? Nga maglisod kag buwag, kay in love kaayo nimo? Huh, how desperate. Ito? Ako desperada? Di ay, ha? Desperada! Desperada! Buhilang tila bang Nakigbuwag ko ni Briggs. Na-realize na ko nga, dili gid ko niya love. Niabot mig upat ka tuig, pero upat sad ka tuig na nagpakatanga ko niya. Upat ka tuig, nagiusikan ko lang ang akong oras o panahon sa sayop na tao. Pero ang gikalipay lang nako karon, kay nagka-okay na mis akong magawang. Ug murabag, nibalik ang akong ate sa una, nga andam mo protekta nako bisag unsay mahitabo. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. sana Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Lala nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kitangayo. Awit nga naguluhan sana. sa huli, sana sinabi mo. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista ang maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Isa. Sa dili pa na ko sudan sa pagsaysayan akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, taning mahal. Sabihin mo mag-ibig. Recorded by Radio Mo TV. Kabayo? Kagwapo ko ng kabayo. Gwapo ko taon. Sus, Ano ko eh? Nagbut-but mo ka. kuan man good. Di kalit man ang bugag tunga sa akong tungod good. Kadali sa di mo makurat mo siya eh. Nangutaan na lagi kung unsang oras ha? Alisin komedya na. Ha? Uy, la, patay! Dito ko! Napiya mo palit. Ano ka to siya? Varsity siguro sa itong eskwelahan, kaya mag-practice mo na sila o basket kada hapon. Mao rin siguro nagdali to. Oy, type niya. Basit kauban sila sa akong crush. Varsity mo sa akong crush. Niyabag na ka? Kamus alam kang kadungog na nakagusto ko lalaki? Ay, Luod-luod na ka, Besyo eh. ay, sorry na, good. Dali na eh. Magdali taglakaw kay. Sigurado gyud ko. Dugay kita makasakay ani tungod imong kalangayan. Tara. Ha? Ako kabayo? Kagwapo ko ng kabayo. Ang magiging taong ka, Isa. Sige, magkaganuhin na itong tawhana. Bugiro pa kayo. Gwapo ko no. Katuog na ko na, be. Puya, be, ani eh. Malate ko sa klase, ano, ma.
Dili tuod ka late, pero itom sa ng palibot sa imong mata. Klaro kay nga wa kay tug. Uy, ngano ka, uy. Ambot eh. Ambot ang naunsa ko, hindi mo ko makatog. Ana ba yan na? Basta may in love. Sa kadiha? Sige, kalma lang. Sige pa kayo buntag. Bisapot na ka, kalma. Ay, Besh, by the way, Besh ba? Nako'y pala ilan ni mo. Na amigo na akong crush. Ug magkita ba yun after sa klase. Huyod ta ha. Ikaw? Ha? Patay pagkakaila mo? Siya ako na pakuta naghapon kung unsa nang orasa. Oo. O sila niya akong gipaabot sa diyan, kalit lang kagtunga sa akong tungod nga pwerte giraw na akong kurata. Inungdan nga gitawag ko nimo kabayo. Kabasol ba di ka na ako? Wow, kung maon na, murag di ta mo angay ipaila-ila sa usag-usag kay murag nagkasinapat tagit mo. Sugod karon, kita nang tulo mga magsigikuyog ha. Oh, ha? O sige pa, ganahan ko ana. Sukad nga, nagsige ni Kuyog ng ulo ni Dani ug Lenny. Nakita gina ko nga buot tanod si Dani. Ug nindot siyang ikauban. Gaan ka akong buot niya. Anong ko eh? Anong karabang ko ni Batig ingon ani? Ug, nakagusto na ba kayo sa laro niya? Mulikay na lang siguro ko nila. Human naman gid ang atong klase. Asa man taron? Kuan, kamo lang sa Besh. Kadiyot sa ha. Na akong maestro ay, nako'y tuyo niya. Wait sa. Sir! Muli na lang ko. Dili kay ko na mo, isa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Hello? Good afternoon. Si Ma'am Isa ni. Yes sir. Ang sangkapan hindi nga imong gi-applyan kaniya, ma'am. Magkani ka sa office tomorrow for final interview? Yes sir. Pwede kayo. Okay, see you. Thank you sir. See you. Unsa, Besh? Gitawagan na ka sa atong i-applyan? Oo, Besh. May baka. Ako in tawin. Bisag usawa. Pang-apply po og lain. Kuyugan di ka. Ay, paabot ako eh. Basit og na manawag. Gusto sa kong mapahaway, Roy. Murag, medyo loyal ki ka. Ano mo ka? Lain ang akong lawas, uy. Mao ba? Nala, sige. Pahuway lang sa diha. Congratulations. You're hired. Salamat, sir. Maayo doon, Besh. Kung may trabaho na ka. Unya, ikaw, Besh. Na ako'y trabaho. Work from home sa ko. Mao ba? Mayo noon. Congrats, Besh. Nak, pauwi sa kuno ka nagsa eh. Ako may nabalakan nimo. Grabe naman kay kamudag trabaho. Daghang kay trabahoon pagod. Magpatong-patong ang trabahoon kun dili na ko mahuman kada adlaw. Sila ni. Hello. Grabe sa siguro ni si Kabisi ay. Kapila na ko nagsigig text o tawag mo. Mag-chat pag ko, di ka mo reply. Ay, ako sa bahay, be. Oh, Besh? Okay na ka? Naunsa mo ka? Ano yung anak ka kadaot? Lung cancer, Besh. Sa? May tagal lang akong kinabuhi. Kinuha ko. Besh, naalam ko yung yun mo. Kung mawa na gani ko aning kalibutan na. Akong ipili ni mo si Danny, ha? Mahal kay nako siya, Besh. O gusto na ako nga na siya mapunta ni mo. Mas magapalinahon ko. Ayaw na ko pagsulti, Ana. Pura mo kag nanamilit, eh. Nanamilit na kitong daan. Please. Isaan na ako, Besh, ha? Oo, Besh. Pero pagpaayo, eh. Please.
Wala gid. Di na gid niya kaya. Nibiya dikit siya. Og mahikibilin siya nako. Ingon man sab nako. Anong suwayan? Ako ni buhaton. Para sa akong best friend. Sabihin ko kaya sa'yo ako paano aking kaibigan. Yes. Maoy akong giingon ni Danny nga gibuhat niya ako para sa akong best friend. Pero wa siya mahibaw, nadugay na akong nakagusto niya. Gaan na pa nag-uban namong duha. Og na in love na gid maayo sa usag-usa. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni isa nga taga Panagdait Mabulo, Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nagalahan, tanging mahal. Kailan pa ba I love you, Christy. Ronald, Unay tinuod, Chris. Nagkagusto ka nimo. May chance ka ko nimo. ang tinuod na halt. Ganahan sa kunin mo. Kung mo na. Uyab na ta, Chris. Ronald, ako na kang gisugot. Salamat, Chris. Basta isaad lang kinako nga, dili ko ni mo binuangan. Oo. Ako na iso, di mo nga, ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ugwa na ilain pa. Ha? Uyab na mo ni Ronald? O, day Belen. Ay, nagbunga gid ang pagsige niyag anis atong trabahoan. O, taon day. Kay naluoy naman ko niya, uy. Maong ako na lang siyang gisugot. Nahala sige day, ayo-ayo mo sa inyong relasyon. Chris, inikaot mo nun sa trabaho ko, ta? Asa man ka? Kuyog na sa mo, aron, mailan ka sa kong inahan. Ah, sige Nald. Hapit na lang unya ako. Si Christy, arong uyab. Maayong adlaw, tita. Oh, bayog adlaw sab. Guwapa ka man di ay uyab, Ronald. Salamat, tita. Saan ni imong tauban, Ronald? Akong uyab day, si Christy. O di ay? Oh. Asa man sa ka nagtrabaho day? Tindera ko sa gamay nga butika. Ha? Tindira ka lang? Oh. Uy, noong saguding taon ka, Ronald, kaya bagbag utok ni mo. Kaya kang babae din is kalibutan, unya ka na yung tindira ang imong pili. Kung manguyab gani ka, pangitag parehas ni mo, yan ay nahuman. Muo na lang ko ni mo, Ronald. Chris! Chris, watan ko! Kasakit magmadulti siya gigsuon. Chris! Bahala ka niya, Ronald. Unsa? Lain kik batasan ang magwang ni Ronald? O, day, uy. Ginaong pagyugo niya. Nga nung ako kunong may gipili ni Ronald nga tindira ramang kuno ko. Hilasa ko niya, good. Paita ni watay mahuman, uy. Daog-daogon naman ta. Unya, unsay plano ron nimo day? Makigbuwag ko ni Ronald. Dili ko masugot. Ronald. Dito magbuwag, Chris. Pero Ronald, wa ko magustuhin si mong maguwang. Anong day? Huwag siya ilabot sa itong relasyon. Bisa na. Dili po ito magmalipayon. Kaya na mo supak sa itong relasyon. Maong magbuwag na lang ta. Christy. Unya, okay ra katay nga wa na mo ni Ronald. Kinahanglan nga akong tunan akong kaugalingon, day. Ngawa na siya. Kaya lisod kayo, day, uy. Uyab mi ni Ronald, niya. Wa ko magustuhin sa iyong igsuon. Nakasabot kay ko ni Miday. Maong sakto ra pud uy nga nakigbuwag ka ni Ronald. Day, wa man day trabaho ron. Unsa man laag ka na?
Asa man sa tamang laag? Ay, bisag-asag ko tinang malingaw ta ba? Ay, ado lang nagbasa ray, uy. Pahangin ta ba? Ah, sige, day. Nya, dinhi lang ta. Di nilang taday. Nindo din kay hangin taayo. O daghan sa tag makita nga mag-agi-agi din. Ah, sige, day. Anila ta dinhi. Uy, go, Bilin! Uy, ikaw, Junjun! Hoy, ikaw magod ini. Nagunsa ka dinhi. Sorry lang, God. Bawa sa kalaay ba? Ah, mao ba? Ay, ila-ila mo sa akong amiga, si Christy. Uy, hi, Chris. Hello? Recorded by Radio Mo TV. Nang regards ba ni mo si Junjun? Pag sure diha, uy. Lagi! Og murag nakagusto man to nimo akong igagaw day. Hoy, ikaw di aron sige kagara-gara ha? Nangay itong number nimo. Unya, imong gihatagan. Kay syempre naman. Paabuta lang kay manawag na to nimo. Salamat ngayon mong gitubag, Chris. Nganong nanawag day ka nako, Jun? Ganahan lang ko nga magkasuot ta. Ha? Okay lang nimo kung kuhaon di kasi imong trabahoan. Nakatultul day ka. Oo, gisultian ko ni ikaw bilin kung asa dapit ang inyong gitrabahoan. Anaon tikaw niya ha? Ayay, murag mao na gid ni da. Naunsa ka, uy. Kita ka na nas atbang. Oh. Oh. Uy, hala. Ang imo man ang igagaw si Junjun. Yes na yes, siya gid na. Og sure ko nga ikaw ang giatngan anak day. Salamat nga ni uban ka na ako nga magkipanuroy ha, Chris. Maikog ta nimo, uy. Ganiha ra kag hinuwat nako. Ingon ana gina basta mahigugma, Chris. Anda magantos. Oh, Junjun. Basi makaingon ka nga prescore kay ko ha. Kay bago pabiyat na kaila pero gusto lang ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. I love you, Christy. Junjun. May paglaom ka ako nimo. Pwede hatagan ako nimog time sa paguna-una, Jun. Nakalitan man ko ini, uy. Okay ra, Chris. Makapaabot ra ko. Hangtod ka sa kamaluoy na ako. Nganong man ni masugtang akong igagaw day. Kuan, day. Ngano di ay wa koy gusto niya? Aw, buutan man siya, day, pero... Ampot lang ba, uy? Inabi ko na ginang akong pagtanaw niya. Aw kan mao na. Klaro ilang na si Junjun aron di siya mulaong. Chris, taon-taon na magyud ko nga nguyab nimo. Hangtod ba karon? Wa pag ikaw maluoy na ako. Dili ko gusto mo pasakit ni mo, Jun, tabuotan ka. Pero... Wa mo ko'y feelings ni mo, eh. Nga sa ato pa, di gini mo madawat ang akong gugma. Ami ko lang kuta, Jun. Pwede mo hangyo, Chris. Unsa man na? Sugta lang gud ko. Ha? Ato lang suwayan ba? Basig, bisan pag usa ka buwan na gud. Aw, kung di gid ka may gugma na ako, buwakin na lang ko. Jun, Sige na ha. Suwayan ang gud nato. Suwayi ko, ha? sige na lang, uy. So, kita na? Uyab na ta? O sige, sugton ti ka. Pero inigabot sa usa ka buwan. Kung dili gyud ko mo batig gugma nimo, buwag na ta, ha? O, lagi. Sige, deal. Uy, kakuyaw ko ninyo gud. Ako lang gihatag ang iyang gusto, day. Unya inigabot sa kapuan, buwag na mo. Oo, mao gini mahitabo. Kung inigabot sa usa ka buwan, di gyud ko mahigugma niya. Oh, Uy, unsa man ni? hala, paklaroan na, buwag og chocolates. Hala no, ang buot ako ipasabot diin ni gikan. Ay asa pa si Mang Uyab. Salamat day sa imong gipadanga chocolates o buwak Jun, ha. Ganahan na ka. Oo, uy, kanindot ato, ah. Salamat, Chris. O nya, asa man taron? Ikaw, kung asa gusto nimong suruyan. Ato lang ta dapin sa dagat. Sige. Kadita. Ha? Singot naman kayo mong likod, uy. Klaro kayang basa, oh.
Diam ko'y towel nga wa gamita. Kadiyot, kay tapuhan ti ka. Kanindot akong gibati nga akong gitrapuhan. Naunsa man ko. Mingaw naman hinuon kong Junjun. Nadaka ako sa iyang pagka-caring. Naibaw ba ka kung unsa rong pizza, Chris? Pizza utsuron. Og mao ra rong pizza nga mubiyan ako nimo. Ha? Nga naman? Dalimot ka nga usa naman kabuan ta sukad nga gisugot ko nimo. Oh, oo, ay no. Og naibaw ko. Nga wa gyud ka bati agugman ako maong muhunong na lang ko sa akong gibuhat nimo. Og manginaot ko nga makakita kag lalaki nga imong gigugmaon. Ikaw na ang lalaki nga akong gipangita, Jun. Oh, Chris. Sa sinugdanan. Wa ko'y gugman ni mo bisag kamay. Pero sa imong ipagkita nga kaayo na ako. Sa imong pag-care na ako. Na-in-love na ko ni mo, Jun. Tinuod ka, Chris. Oh, Jun. Love na tika. Salamat. Salamat, Chris. I love you. I love you too, Jun. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na Dili gid matagaan ang dagan sa panahon. Parehas na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni Junjun. Pero sa ngadto nibati ra ko niya og gugma. Sa pagkakaroon, minyo na mi, og wa sa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga hikalan kaagi ni Christy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, tadhana. Pati papatulan ang pagsulat. Ang mong kaagi